Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang handumanan o ang piyesta sa duha ka managsuon nga nahimong mga santos o mga obispo sa simbahan, si San Cirilo munghi o si San Metodio obispo. Nanghimo ni sila mga pangulo sa atong simbahan tungod sa ilang paggamit sa ilang mga intellectual capacity uban sa gugma. Og nahimo silang kay taga Greece man ni sila na tao, na mga Greeks man ni sila, ilang gipaningkamutan nga magkahiusa ang mga Katoliko sa Latin Church or Western Church sa Roma, sa Italia, ngadto sa mga Eastern Churches or Eastern Orthodox. Naghimo sila og liturgical rite na murag mo reconcile sa duha ka churches sa atong Katolikong simbahan, ang Eastern ug ang Western. Hangtod karon nagpadayon ang paningkamot sa paghiusa niini, ug silang duha usa sa mga gitawag nato common grounds aron pagkabot sa panaghiusa. Karon sang adlaw gisaulog sa kalibutan ang Valentine's Day. Anong subo mo kay Mugnaw? Wa mo yung mga Valentino o Valentina. So adlaw kuno sa gugma. Ang gugma mo reconcile na siya sa lalaki o sa babae. Hasta gani ang mga nanag-away magkahiusa tungod sa gugma. Nya doon na po na santo ni ana nga naatol aron, pero dili gyud na si sarili nga Valentines or kaning date kaning gugma mo iyang ilang gipakita. Si Saint Valentine, taga Roma tingin na siya sa 3rd century AD. Nisikat ni siya sa pagtabang sa katawhan o nahimo siyang martir sa paghigugmas mga kabos o labi na gyud sa pagtabang sa mga masakiton. Mo nang modelo sa danggugma sa pagpakamatay para sa atong gihigugma. Niining tanan uban sa mga santos nga atong gihandom karon, atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kaayuhan sa mga masakiton labi na dinhi sa atong nasod, ug ang atong mga benefactors and donors labi nang sigig palit na tog slots nga hatagan unta sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa mga igsuon San Cirilo ug San Metodio, imong gibanwagan sa kahayag sa ebanghelyo ang mga Eslavo. Itugot nga sa kinasingkasing makasabot unta kami sa imong mga pagtulunan, himoa nga kaming imong katawhan magkahiusa diha sa tinuod nga pagtuo ug sa matarong nga pagbansay niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak
nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Genesis. Sa pagkakita sa Ginoo nga hilabihan kadautan ang mga tawo sa kalibutan ug kanunay lamang nilad ang ilang gihuna-huna, nagbasol siya nga gibuhat niya ang tawo o gibutang sa kalibutan. Busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tawo nga akong gibuhat. Laglagon ko usab ang tanang mananap ug mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Apan gikahimutan sa Ginoo si Noe. Ang Ginoo miingon kang Noe, sakay sa arka uban sa tibuok mong panimalay kay sa tanang mga tawo ikaw lamang ang nagbuhat ug matarong. Pagdala og 7 kaparisan nga laki ubay sa tanang mananap nga malinis apan tagsa kaparis lamang ang dad-a sa mga mananap nga hugaw. Pagdala usab og 7 kaparisan nga laki ubay sa mga langgam aron dili sila mapuo. Kay human sa 7 kaadlaw gikan karon, paulanon ko og kap-atan kaadlaw ug kap-atan kagabii aron pagpatay sa tanan kong binuhat. Ug gituma ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Ug pagkatapos sa 7 kaadlaw, misalanap sa yuta ang tubig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang iyang lungsod panalanginan sa Ginoo og kalinaw. Ang iyang lungsod panalalanginan sa Ginoo og kalinaw. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya ngangay sa iyang ngalan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaang sapu. Ang iyang lungsod panalanginan sa Ginoo og kalinaw. Ang tingog sa Ginoo ana ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa lapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan. Ang tingog sa Ginoo harianon. Ang iyang lungsod panalanginan sa Ginoo kalinaw. Ang Dios sa himaya nagadalugdog ug diha sa iyang templo nagaingon ang tanan himaya.
Ang Ginoo gipalingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo gipalingkod sa trono, daw hari hangtod sa kahangturan. Ang iyang lungsod panalanginan, sa Ginoo og kalinaw. Ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayang ikaw, O Ginoo. Ang mga tinun-an nakalimot sa pagdalagpan apan dito'y usa ka buok pan sa sakayan. Unya mingon si Jesus kadila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo o ni Herodes. Og nag-ingnanay sila, gisulti niya kini kay wala man kitay pan. Nahibalo si Jesus kung unsay ilang gipanagsultihan, busa gipangutana niya sila, nganong naghisgot man kamo mahitungod sa inyong wala pagpakadalagpan? Wala ba gihapon kamo makasabot? Bugo na bagayod kamo kaayo? May mga mata man unta kamo, dili ba kamo makakita? May mga dunggan man unta kamo, dili ba kamo makadungog? Wala ba kamo mahinumdom sa akong pagpikas-pikas sa 5 kapan alang sa 5,000 ka mga tao? Pila ka bukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? Napulok 2, mitubag sila. Og sa akong pagpikas-pikas sa 7 kapan alang sa 4,000 ka mga tao, pila ka bukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? 7, mitubag sila. Ug wala pa ba gihapon kamo makasabot? Miingon si Jesus kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kamao sa diayng muhingan si Kristo bugo, no? Bugo na bagyod mo kaayo, di gyud mo kasabot. O unsa may gipasabot ni Kristo paghingala niya kanila bugo, nawa sila kasabot tungod kay nakasintro sila sa ilang kaugalingon nga panabot. Wa sila magsintro, wa sila maggamit sa Dios non nga pagsabot.
duha man guni ka paagi ang pagsabot sa atong kinabuhi ug sa mga panghitabo sa kinabuhi na ay Diyos nun nga pagsabot na asay tawhanon o kalibutanon nga pagsabot. Godly way o worldly way of understanding. Pangutan na yung tupad. Lingi yung na bugo ka. Kunwari. Ang saman ka, bright o bugo. Kanang mahimong summa cum laude, valedictorian, top notcher, dinhis kalibutan, tawgo na sa kalibutanon nga pagsabot na excellent, bright. Nya kadtong nahagbong, kadtong di kapasar, tawgo na sa kalibutanong pagsabot nga bugo. Pero kanang atong valedictorian, kanang mga top notchers, kanang mga doktor o unsa ba na mga doktor, mga PhD diha, wapay siguro nga sa matas Ginoo bugo. Sa dihang ang Ginoo niingon ni Noe, 7 ka adlaw gikan karon musugod ang uwan nga dili matapos sud sa 40 ka adlaw ug sanapan sa tubig ang tibuok kalibutan ug mga matay ang tanang tao. Busa paghimo dayon og barko or arka, humna gina aning 7 ka adlaw kay kun dili apil sa kagkamatay. Unya sud sa arka kuyog sa imong mga pamilya, nya pagdasad og mga mananap nga paris-pariso nimo, tanan yung mananap. Kung kamo pa kahisultihan ani karon pananglitan ron katong nagsalmo dire, sultihan tos Ginoo, panghipos dayon kay 7 ka adlaw ron brad, mulunop na maunag kamatay ng nagwali, kinahanglan di jud ka maapil mo na ang buhata palit gyud slat na. Kay ang tanan nga mopalit og slat sud sa 7 ka adlaw nga straight yung mopalit, dili mga matay. Ana, ayon sa man. O kuan mo, mutuman mo. Tanawa ang mga reaction sa kanibang baba ni pariya ba slat ra gina iyang kay bawat. Maoto nga si Noe naingos buang nga nagdali-dalig himog barko taliwa sa yuta nga lapad kaayo nga wa gidagat og nagsigi pagpangimbitar siyang mga kauban bay tali taghimog barko kay maglunop buang kada kainit arong adlaw maglunop na ron. Gikatawan si Moises si Noe, gikatawan iyon na nayabag na kana nalisuan naman gina tungod ba na nang iya sigig ampo-ampo na nalisuan as pangisip wa na nas maayo mo na buang na kamo makakita mong tao nga mukalit ingon yung maghimutag barko kay glunop ron motuo mo tutok lang muna ako. Nakaron unsa may nahitabo matud pas unang pagbasa pag abot gyud 7 ka adlaw uwan dayon 40 ka adlaw hurot gyud og kamatay ang tanan. Si Noe ra ug ang iyang pamilya ug ato mga anak mga mananap nga iyang gisakay sa arka maoray wa maapil. Ngano man nakasabot si Noe sa gisultis Ginoo. Daghan nato dinhi sigig simba apil nako sigig wali pero di kasabot sa gisultis Ginoo. Bugo, mga bugo. Nabitay ilang giingon namon ko'y kailagod nga porting brighta daghan kay na-achieve top notcher gyud kanunay pero napaangkan lang og habal-habal driver. Nya gibiyaan pag yun mo nang gasigi rog atiman sa iyang anak nga produkto sa habal-habal driver. Pag
Kabugua. Kabugua gyud. Og kita magtan-aw ta ba? No. Nasa ko'y kaila nga valedictorian sa high school ba to, elementary. Wa katiwas og eskwela kay gitukhang sa uyab. Wa katiwas. As kabugua. Di mo kaingon tanong. Nasa'y pari, mga obispo, nga ninggawas sa pagkapari o pagkaobispo, kay nakapamabdos og babae. Tambuguag yung parian. Makaana ta ba? O nga naman, tungod kay dili ka maong musabot sa pulong sa Ginoo. Nakaroon unsaon man nato aron makasabot tas pulong sa Ginoo, kay bawo mo. Wa mo kay bawo? Ako wa sa ko kay bawo. Kanusa ako wa siguro bogo sa kay ko. Sila si San Metodio, San Cirilo, San Valentino, kani San Vicente Ferrer, sila sa San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Mother Teresa of Calcutta, kana pa mga santos nga tong nailhan, St. Francis of Assisi. Muni sila ang mga bright, mga maalamon, mahitungod sa pulong sa Ginoo. Nga unsa may hinungdan nga nahimo silang bright, dili mga bugo. Ha? Para nako ang number 1 gyud, dali kay kang kasabot sa tao nga imong gihigugma. Kanang maghigugma ay magkasinabot na sila. Usahay gud way tingugay, mataray palihokon, makasabot dayon. Bantay mo na? Uy. Pero kanang wa mahigugma, magpitok-pitok ra ng mata, perti na nimong explain, gapitok-pitok ra ng mata, di gina mo tubag, inighuman, ang gibuhat, di ang katong imong gisulti, lain ang buhaton. Muna itong giingon, naminaw spikas dunggan, milapos lang sa spikas, wa kasod sa kasing-kasing, kay nga naman, wa man mahigugma. Pero kanang nahigugma, ay sus, wala pa'y pulong nga gisulti. Mubitan ang naikanta nga, paborito sa nanako. Ako sa nang ididikit sa ako mga gihigugma sa una. Kana bang, kailangan pa bang ako ay tanungin? Ano, di ba? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Ano? Na mahal, ang sa tala, na mahal kita. Wala nang iba. Masdan mo nakita. Ang sa tala, sa aking mga mata. Sinanggana, ang mata mo, sulti din na. Pero, masabtan din mo. Kana bitang mga ginikanan, maingon din na, kana ako mga anak, mata pa lang ako, kasabot na na. Di ka kasabot sa mata sa imong ginikanan, inigsigas mata anak. Mawa na, riyay patay, piti na sa koronani. Kasabot na yun ka. So, unahag yun, nahigugma. Kung nahigugma kas Ginoo, dali kay kang kasabot siyang gisulti. Nya ganahan sa kang mutuman siyang gisulti. Bisan pag ang ubang tao di na mutuman. Mabitan ang naatay mga model sa paghigugma ay Romeo and Juliet, mga inana ba? Nga bisan pag you and I against the world, mupadayon gina sila. Na ubang mga anak mulayas kay mukuyog sa gihigugma, nga wa kauyunis mga ginikanan, willing ka mo risgo tungod og alang sa imong gihigugma. Muna karon Valentine's Day maron. Ilingay mo to pa din na Happy Valentine's. Happy Valentine's Day. Ang makasabot ra gid anang tinud-anay anang Happy Valentine's Day, ang makasabot ra gid ana ang naghigugma ay. Pero ang wa maghigugma ay nangayabag mga buang na dit-dit mahal pa kayong rose karon nya nangayabag na sila. Ano na mahal mo nagmaayo ang mga rosas. Kaya ang mga buwak man ron mo ay sige hatag nya fully book sa kuno ang mga short time karon. Fully book. Amo tinuod ba? Testingin ninyo og tawag. Puno yo kuno kayo.
Wa sa ko kay bawo ana kay wa pa man ko ka-check-in basi karong gabi no. nganong nangapuno man na dihang mga lugar nga ganaganing kuan, mga check-inanan. Oh, most to ilang way of understanding Happy Valentines. Ang mga restaurants karon, mga fast foods, daghan kayong mga on. Daghan kayo managdaan ang mga nay heart, kugos anang buwa, proud kay ba? Tagaan dayon tulo ka buok rosas, bugkusan anang naang murag plastic nya butangan dayong dedication nya ihatag dayon, agbay dayon, tokhan dayon. Naamong las tulo ka buok buwak. Pagkasunod si Mana, gasuka-suka na. Di sad nako kalimtan nga karong adlaw, birthday ro sa akong mama, si Valeriana Taburnal Ubod. Namatay siya April 26, 2011, 7 years kos pagkapari. Natao siya 1930, bana-bana ra to. Nya 2011, mga 81 years old siya pagkamatay niya. Nahimo siyang Valeriana, kaya ang iyang tatungan kay Valentina, ingon siya. Kita man kuno siya salida nga Valentina, o kana bang nas libro ba nga katong babaeng daghan kaayong bitin. Nahadlok ang iyang papa nga angan dahil niya daghan kaayong bitin diri giilisag Valeriana. Mo na iyang angga bali nang bali. So, ambot hain ka turon gibutang sinang bali, no? Si mama bali. Wala, ako rong inumduman akong mama, kay katong akong mama, kusog ito mang latos. Ang iyang rason nga nung latoson, may kay nahigugma siya namo. Purti kita namong labod, hapit kada adlaw, latusan gimiglabing minus kaduha. Kay nauso pa ni karong mga child abuse nga balaod, na priso na tong inahana to. Aniyam niya kung mangho din may latos yun, magpakaihi na lang gud mis kasakit niya kung si papa mo aksyog badlong apilog latos ni kalma-kalma ra gyud ang akong pag-experience niya anang latos hapit kada adlaw kausa ni minus-minus pag edad na akong mga 10 anyos hangtod na padong paubos pagka 14 na akong edad wa nagay latos. Ningon pa kong mama ganit pagka-14 akong edad nako, ma, gimingaw na ko sa imong latos. Pero katong gagmay pa blab latos kay nahigugma kuno siya namo. Ambot lang. Na tinuod ba to? Laylay lang tag kumaagi ba sa atong pag-express sa gugma. Pero si Kristo pag ingon niya, pagbantay mo sa igpapatubo og pan sa mga Pariseo og ni Herodes, unsa may iyang ipasabot ani, kana manggong gugma makapadasig nato, mo influence usahay sad mo enslave nato kanang gugma ba, usahay mabilanggo tas gugma, maulipon tas gugma, maulipon tas atong gihigugma. Nya unsa man na nga ingon siya pagbantay mo kay ang nakapatubo, nakapadasig, nakapa-inspire sa mga Pariseo og ni Herodes mao ang kalibutanon nga mga butang kanibang kwarta, gahom, dungog og mga sala. Daghan kay nato karon naulipon sa sala, no? Naulipon anang kahakob, kadaho, naulipon anang siging kasuko, siging og kana ganing dumot, siging kinihaay, siging pinatyanay. Nya moingon dayon, sabta ko ninyo kay mao ni ako ni naulipon. Nya nasad nato naulipon sa Ginoo, siging panghatag, siging tabang, gibiyaan ang pamilya, gibiyaan ang tanan aron mo atiman o mo alagad sa Ginoo. Makaingon sa ta nabuang nasad. Di karon, asa may gusto ninyo nga magpakabuang mo? Magpakabuang mo sa paghigugma sa mga butang sa kalibutan o mga tao sa kalibutan, o magpakabuang mo sa paghigugma sa Ginoo o paghigugma sa mga gihigugma sa Ginoo? Letter A, higugma sa kalibutan.
Letter B, higugmas Ginoo. Inyo, A or B? Ang nahigugma sa A, di gina mo palit og slot. Magyaw-yaw pa na. Maningil pa nas utang. Ang tinuod nga nahigugmas Ginoo, kusog kay na mo palit og slot. Malipayon kay nang mo palit. Ipamaligya pag unang ilang mga baka, mga kanding, hastang ilang sakyanan ibaligya aron lang makapalit og slot. Oh. Yeah. Saman. Palit mo og slot. Namalit naman mo pero baligya gitong tanan. Isa mabuang sa tana pa der. Si Noe gibiyaan ang tanan. Si San Vicente Ferrer, si San Metodio, San Cirilo, San Valentino gibiyaan ang tanan. Unsa may resulta, kamao silang mohigugma sa tanan. Basta mobiya na gani ka sa tanan nga imong gimahalan ning kalibutana, kamao kang mohigugma sa tanan. Apil ng imong kaaway. Kay kanang magong paghigugma nimo sa imong pamilya, imo mangunang self, kanang imong balay, imong yuta, imo manang self. Probyaan na nimo mahigugma na kastanan in godly way. Ya dali kay kang kasabot inigingos Ginoo kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas. Kasabot dayon kaana nga mao dinay paagi aron malipay ang imong gihigugma. Ano bang moingon na ka, andam kong masakitan, aron ka malipay. Sige, lingay man tupad. Yung na, andam na kong masakitan, aron ka malipay. Sige. Sige na ba? Labaw pag yung kang Kristo, ingos Kristo, andam kong magpakamatay, aron ka maluwas. Nindog na ta. Mga igsuon, isip katawhan sa Dios nga nagkahigugmaay, ato karong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong mga pangalyupo ug moingon kita mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga kaparian mutahan sa ilang tibuok kinabuhi aron mosangyaw ang ebanghelyo. Pinaagi sa ilang buhing pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga ginikanan ug mga magtutudlo, mahimong buhing sumbanan sa pagtuo, niadtong ilang gimatuto, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ginamhan sa pulong sa Ginoo, sa kanunay ato untang buhaton ang unsay maayo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga maantigo unta kitang mubatig kaluoy ngadto sa mga idaran, sa mga nagmingaw ug sa mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaugpagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa pahulay ug sa bag-ong kinabuhi didto sa gingharian sa Dios,
Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaang Amahan, patalingugi patalingugi kami. Langit nung Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo sa pangaman nila ni San Metodios ug Cirilo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigod ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatag. Nadawat na mo kini among gihalan, ang panumino nga abot sa yuta. Uginahan sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalalot sa kalagalang kanang Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tusa ka ang tulan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O makagagahom nga Dios kining mga sakripisyo sa imong katawhan nga among gihalad kanimo sa paghandom kanilang ni San Cirilo ug San Metodio, magdala unta ngari kanamo sa mga gasa nga langitnon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kadidyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Cirilo ug San Metodio. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa ilang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa ilang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nag-ani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Cirilo ug San Metodio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu ganas sa mga langit, pagdaig ng imong ngalan, uabot ka namo imong halian, pagtuman ang imong bangon, hindi sa'yo Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalidaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo mananging harian, kang gahong kang himayan, hanggang sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ang wangay nga makalawat kanimo, ang panipamulong mo lamang, ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos sa langganimo, kinabuhi giulan, aron ka maluwas, kalabasan, kalautan, sa tao gipapas, pasay lugugma, gihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamatin siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos mamatian, kanunay maghari
Magampo kita. O Ginoo, malipayon kaming nagsaulog sa pangilin nila ni San Cirilo ug San Metodio, pinaagi sa pagkalawat namo sa pasalig sa kaluwasan nga dayon. Mahimo unta kini alang kanamo nga panabang karon ug sa umaabot nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gugma, divine love. Nya mao ni ang mahimong sukaranan sa atong pagkahimong maalamon, dili ta mahimong bugo. Pero kung mahigugma na tas kalibutan, mabugo na gid ta ana. So, happy Valentine's ninyong tanan. Hinaot unta nga malangit mo, pinaagis pagsaulog nining Valentine's Day. Apil na sang pari ug madre. Nya, wa ko i-report sa atong update sa slots, kay ato pang basahon karon ang atong mga nisulod sa bangko. Nya, padayon lagi tagpalit sa atong mga slots dinhi uban sa gugma, aron sa gubang gitas mga balayronon nining nagpadayo na nga pagtukod nato sa atong kumbinto. Nisalig raman sa kus Ginoo, nisalig ko ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa